patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag ka natong tanan sa atong mga kapusong suki. Viewers, welcome sa GMA Regional TV Live. Inyo makita Lunes hangtod Biyernes, gikan sa alas 8 sa buntag. Karong adlaw kapuso gisaulog nato ang Bonifacio Day. Timing sab nga ting sweldo raw ron sale sa mga trabahante. So gentle reminder lang, let's spend wisely. Good morning, partner. Good morning, next Murag. Ako may gipadunggan ako. Spend wisely. Mga kapuso, good morning. Kaninyong tanan din ha. Labi na sa mga namahaw karong oras sa samtang nag-atag sa ato ang morning show program. And yes, next, it's a public holiday. And of course, ligid kalikayan nga basin. Adunay nga mga manuroy karong adlaw. Kay day off niya, sweldo pa jud. Busa pinumdum gihapon nato sa ato ang mga kapuso nga mag-amping kamo pirmi o dili kalintan sa pagsunod ang tanang mga health protocols, mga kapuso. And since December 1 na, og mga adlaw, nang hinaot kami nga inyuhang suportahan ng ato ang Daigon on Air nga magsugod og mga adlawan na gayon. Busa, atensyon din ha sa mga choir o sa mga grupo nga hilig manganta. Gamit ang official GMA Christmas Station ID, isang puso ngayong Pasko, kini inyong nadungog karon pag-record lang sa inyong kanta o ipadala sa amua sa kagayunan nga makita mo sa telebisyon o chance sab nga mo connect sa inyong mga bahal sa kinabuhi. Karon mga kapuso, amo ipakita ang Christmas Station ID. Pasko na gyud sale diri sa ato. Mga kapuso, mo to inyong sundugon, ipadala na ang inyong video dinhi sa atong programa. Busa, mga kapuso, karong buntaga, let's jumpstart na our day. Kaya ato ang mahinabi ang bag-o natong kapuso artist nga si Chanel Agustin nga ato pang ilailahon karong taon-taon. Og ato usab mahinabi unya ang usa ka utility personnel sa Lapu-Lapu City District Hospital kinsa nakigbatok usab sa pagkuyanap sa COVID-19. Ato sa mahinabi karong taud-taud, kini usa ka PWD food delivery rider nga wa panumbalinga ang kadelikado sa COVID-19, mahatod lang ang mga orders sa ima customers. Karon ato nasugdan ang BizTalk ni partner Cecil kauban si kapusong Chanel Agustin. Commercial model ug karon usa na ka GMA artist. Ilailahon pa nato ang bagong aktres nga angay ninyong atangan dinhi sa Kapuso Network. Let's all welcome Chanel Agustin. Maayong buntag, Chanel, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-invite niyo sa show niyo. Sana po ma-supportahan niyo po ako sa aking journey bilang GMA artist. Oo naman, all out yung support namin sa iyo, Chanel. Kumusta ka na? Thank you po. What's keeping you busy these days? I'm fine naman po. Ngayon po, ginagawa ko po ang aking online class, sabay po ang aking mga workshop. Ngayon po, nag-upload din po ako ng mga videos sa aking YouTube, Instagram, and TikTok. Wow, medyo busy ka nga pala. Kahit nasa bahay ka lang, Chanel. Pag-usapan natin yung online classes mo. Kumusta naman yung mga adjustments na ginagawa mo? Ngayon po, ang online classes ko po, alam po naman natin na marami rin po tayong mga modules, mga tasks, gano'n. But
ang aking ginagawa po ay tina-time management ko po lahat ng mga ginagawa ko para mapasok ko po on time at hindi ma-late. Siyempre, di naman po natin gusto na ma-late tayo sa mga modules natin. Chanel, balikan natin ha kung paano nag-umpisa yung karera mo. Kasi you started your showbiz career through commercials. Ano yung mga preparations na kailangan mong gawin dati when you audition for these commercials? Siguro po, kung gusto niyo po maging commercial model like me, siyempre, lagi niyo pong i-prepare ang iyong sarili. Dapat maging confident lang po tayo pag nakaharap sa camera. Huwag po kayo maging conscious. And also, dapat may mga, kung ano po yung paggawa sa ng direct or ng caster, gawin niyo lang po. Kwentuhan mo naman kami kung paano ka nakapasok sa GMA Artist Center kasi I'm sure marami ang curious. Paano ka na-discover bilang actress? Kaya po ako nakapasok sa GMA Artist ay nag-audition po ako online at sa audition ko na po na yun ay pinag-acting po ako, pinasayaw at pinakanta. Ayun po, pinakita ko po ang aking mga talents. And pag-usapan naman natin, kasi among your fellow Kapuso artists, sino yung mga gusto mong makatrabaho talaga at ano yung mga roles na gusto mong i-portray in the future? Ayun nga po, gusto ko pong makatrabaho sina Sofia Pablo, Jillian Ward, sina Althea Ablana. Yun po yung mga idol ko sa pag-acting, lalo na po sa Prima Donnas, lagi po ako nakabang doon. And yung mga gusto ko po i-portray na role, kung bigyan mo po ako ng projects, kahit ano po. And of course, Chanel, please thank and invite everyone sa mga any upcoming shows or guestings mo and of course your social media accounts. Sana po i-follow niyo po ako sa aking mga social media accounts sa FB, Instagram, and Twitter at Chanel Agustin. And also sa aking TikTok, at Chanel Agustin also, and aking Facebook account. Yun po. Daghang salamat, Chanel, for spending time with us this morning and good luck sa'yo. Salamat po sa inyong lahat. Daghang umaga sa inyong lahat. Thank you, Chanel. Thank you po. Ug mga kapuso, maog kadto si Chanel Agustin, ang usa sa mga bago natong kapuso artist nga mipaambit sa iyang kasinatian sa pagkabot sa iyang mga pangandoy. Ug usa na niini nga mapakita niya ang iyang talento sa pag-arte. Ug more to come pa, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, padayon pa man gyud ta ni atong pagpakigbatok sa COVID-19. Dili lang mga healthcare workers, mga doktor o mga nurses ang padayon nakigbisog batok ni mga sakit. Daghan sab nga mga personnel sama ni mga nahimutang sa mga ospital ang padayon sab nga naning kamot og mihimo sa ilang kaugalingon nga tampo nini atong kausa karon. Karong buntaga mga kapuso atong ila-ilahon kini usa ka utility personnel or institutional worker sa usa ka ospital sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ato sang sayran ang iyang mga paningkamot ug ang iyang mga gipangbuhat labi na gyud rong panahona ning hulga sa virus. Makauban nato karong buntaga si Ma'am Remy Abendan. Good morning, Ma'am Remy. Morning, Sir Rino. Good morning, ma'am. Daghang kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Ma'am, can you tell us more about your story? Ma'am, unsa nakakadugay nga staff diha sa Lapu-Lapu City Hospital, ma'am, ug unsay trabaho gyud nimo? Ang akong trabaho diri, Sir, isip usa ka utility or IW institutional worker. So mo niya akong trabaho diri sa hospital, Sir. Isip tiglimpyo sa facility, Sir. Diri sa rooms. Tig-segregate sa mga basura, Sir. Labi na ron panahon na, ma'am, sa hulga sa COVID-19, ma'am. Wa ba ka na nakuyawan, ma'am, sa imong trabaho or padayon gyud gihapon ta nga mag-amping gyud? So, Sir, dili gyud nato na malikayan atong kakuyaw o kakulba sa atong pagpanarbaho aning panahon na, Sir, kay kami ang among gibuhat diri, Sir. Nang gipanghingusgan ginamo ang among paglimpyo sa among pasilidad na mahatag namo, maserbisyuhan namo ang mga pasyente, Sir.
Ako sir, actually sir, usasad ko nga na kuan sad ko ana sir. Usasad ko na positive sir. Pero kaloy sa Ginoo na usa ko ka survivor. Ma'am Rem, can you tell us more about ano imong ingon ka survivor na ka sa COVID-19? Kumusta man tong imong kasinatian dihang nataptan ka ma'am, nagpositibo ka? After ana sir, naka-survive na ko. Balik din ko duty kay para lang ko makatabang din sa mga pasyente nga nanghinanglan sa serba. Sa hinanglan sa amo ang serbisyo. So karong panahon na ma'am, labi na tungod apa man gyud ning COVID, doble amping gyud sa trabaho. Yes sir, kinanglan jud sir, kinanglan gid ta mag-sanitize sa atong kagalingon kay dili lalim nga ma-positive ta, dili lalim nga ma-COVID ta sir kay ang discrimination sa mga tao naa gyud na di ginamawa sir. Labi na atong pagkakuan ako sir. Ambot di gyud ko sakit sa akong kagalingon sir nga. Di kayan gali tag tao sir. Unsay pasabot nimo ma'am Rem sa likayan murag nakasinati gyud ka og discrimination ma'am? Yes sir, tinuod jud na sir. Di gyud na to kalikayan nga naay kay mga discrimination sa mga tao sir kay sa panahon nga pagka-positive na ko sir na standby ko 3 days sa balay pagbutang nila og kuan sa kuha sa mong balay sir. Dito na nagsugod ang akong mga anak. Managan ang among silingan nga kanang lahi ra gyud ani sir nga inong uy kuan mo kay nana ang kuan na positive ana mo na sir nga sakit kay sa kuha sir pero sa panahon nga naa ako diri sir wa jud ko gidaganan nga pasyente sir wa ko gihadlukan nga atubangon ang mga pasyente dinhi sir nga labi unsang sakita wa ko gihadlukan gitabang jud ko ni kuan jud mi diri sir nga makatabang ni sa pasyente sir. Moro gyud na ang ako diri sa pagpanarbaho nako sir. Gusto ko nga makatabang ko sa isig katawo diri nato. Kinsa tong nasakit, kinsa tong nga-admit. Ma'am, para nimo nganong mahinungdanon ka ining trabaho sama nimo mga IWs, institutional workers, nganong importante man kayo ang inyong role karon ma'am sa mga hospital? Sir, dako kayo kuan sir, dako kay mig katabang sir. Labi na aning mga kuan sir, mga sa pagpadlimpyo lang daan sir nga among maserbisyuhan ang mga tao nga in town di sila malayo sila sa aning virus sir nga among mahatag gid nga triple gid among buhat nga makahatag mi sa among serbisyo sir. Mo na kami dili sa ingon panghambog sir no. Dako jud kay mig importante sa diri sa ospital sir. Of course ma'am, di ba karong panahon na magpasalamat gyud tag ayo sa atong mga frontliners, mga doktor, mga nurses kami atiman sa atong mga pasyente apan kamo nga mga support staff, mga ingon atong mga backliners, equally important mahinungdanon sa jud kaayo gyud pod ang inyong tahasab ma'am diha sulod sa mga hospital. Yes sir, importante jud kayo sir kay usami sa mga kaning mga pagkuan lang sa mga hugaw sa mga diri sa basurahan, segregation na mo din sir sa pag-sanitize sa kwarto sir. After sa kanang mga naay pasyente nga mo gawas na amo i-ubilight ang kwarto, ang mga CR amo gina-ilimpyo sir kay para lang gid nga sa sunod nga naay pasyente dili sila mataptan og unsa man galing naa sa sulod sa kwarto sir. Makapabilib gyud ang inyong mga sakripisyo. Ma'am Rem, aron yes, sir. i-close ni atong panag-istorya karong buntaga. Kung dulo kay mensahe sa mga nagtan-aw nato ron ma'am base sa imong istorya, sa imong sugilanon, unsay gusto nimong ipaabot? Ako lang din ikapaabot sa mga televiewers sir no, ug bisan diri sa akong mga coworkers nako diri sir. Tubli lang kita amping sa atong kagalingon labi na sa karong panahon na wala pa kita kaybaw, wala kita kakita sa ato ang kontra na mukalit lang ta og kuan sa ato ang kagaling sa diri sa atong panglawas mo na nga kinanglan ikuan jud nato ni ato ang pagsulog sa mask, kaon og may saktong pagkaon, pahuway. Mao ra gyud pinaka-importante sir ug pag-ampo sa Ginoo. Mao ra gyud sir. Alright, ma'am, magpasalamat mig dako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga paghatag yung inspirasyon sa atong mga viewers si Ma'am Remy Abendan gikan sa Lapu-Lapu. Salamat ma'am. Thank you sir.
Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, nining fiesta opisyal nga adlaw ato sang pakisayran ang bayanihon nga istorya ni usa ka food delivery rider nga sagad tumakit-an sa kalsada. Taliwa sa hulga sa COVID-19 na maisugon siya nga mibuntog ini alang sa iyang panginabuhian. Karong buntaga mga kapuso, maila-ila nato si Sir Jason Papa. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. Daghan kayong salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Daghan gyud ang madani makakita nimo, sir, usa ka PWD nga food delivery rider, sir. Pwede suginlan mi nimo una, sir, unsay nahitabo, sir, atong pagka-aksidente day nimo? Sir, since atong last 2013, biyahe ko pa dulu sa South. Tapos itong mapat sa sir, mong biyahe, naikalit nga ako, encounter ko sa lane, auto, nagtabo ang makuhan. Nagtabo ang bili ang may tabo. Tungod sa impact, sir, gikinahanglan gyud nga ma-amputate imong tiil? Yes, sir. Mhm. Kinahanglan niyo siyang putlong kay grabe yung pagkakon. Before that, sir, unsay imong panginabuhian, sir? Unsay mga challenges nga imong nasugatan, sir, katong nahitabo na, sir, nga naputla na ka og parte sa lawa, sir? Kaya nga mga dili na nimo mahimo ang parehas sa una, sir. At normal pa ka partisan sa trabaho ko na, sir. Isip na upuan. Pangita ang trabaho. Sa imong trabaho, imong panginabuhian karon, sir, giisip mo nga backliner, suporta ning pakigkumbati gyud nato sa atong katilingban sa COVID-19, o baka mahadlok, sir, nga magawas-gawas karong panahon na? Primero, sir, mahadlok pero alipay lang sa kang nakaservisyo ka sa akin, nagkinagpo. Dili balisod, sir, mahimong delivery man karong panahon na, sir. Labis sad nimo, sir, nga PWD. Lisod man, sir, pero magkuhan na, pakaya raman. Labi na gid rong panahon na, Sir Jason, kadaghanan ra ba gyud sa mga tao stay at home ra, no? So order na lang sila og unsa ilang gustong kaunon. Para nimo unsay dakong tabang gyud aning mga mag-deliver nato nga mga kaigsuonan, delivery boy o mga delivery personnel. Ako kay tabang, sir, tungod sa limited ang mga paggawas-gawas sa mga tao, basta-basta gawas mga senior, mga bata. So ako kay tabang, sir, kay naami silahang kuwan, kaya gusto orderon nami anda mo atong silahang. Sir, we learn nga doon na kuno kay gitiguman karon, sir, murag naninguha jud kuno karon nga makatigom kuno ka, sir, para unsa man nga katuyuan, Sir Jason? Para sa kuwan, sir, prosthetic leg. Naninguha jud ko matikon para makapalitan ng kuwan. Dako gid tabang jud para nako kay submit na kanang deliver ka nga Sanchez. Para na kung bakit dito siyang tapos. Makalakaw lang ako nga ka lang normal na wala sa flight. Pero sa higayon pohon, sir, kung makaangko na ka ani, sir, mataura na ka, sir, unsay imong plano mo? Padayon ka ini pagka delivery rider or plano ka nga mga apply, mangita og laing trabaho? Ang padayon gihapon, sir, kay malipay ang sa kuwan ang trabaho para. Sir, unsay mensahe nimo sa imong mga kaubanan nga mga delivery nga mga personnel nga naning kamot gyud, nagbudlay gyud, labi na rong panahon na, sir, sa hulga sa COVID-19? Salamat po sa mga kampal, sir. Sama na ko delivery. Kaya isip sa hulga ni COVID-19, nahagyapon sila ng servisyo para sa mga mas nagkinahanglan. Kasi na limitado atong mga paggawas-gawas karong panahon. Sir, ubay-ubay na ang ni-feature nimo sa imong istorya, kay daghan gyud ang nadasig sa imong istorya sa paningkamot, sir. Murag na-inspire gyud sila nga bisan sa giagian, naningkamot gyud gyapon. Kung doon na kay mensahe sab sa mga nagtan-aw nato karong butaga, coming from you, sir, sa imong mga nakatunan sa mga imong naagian, sir, unsay gusto nimong ipaambit? Siguro, sir, dili babad na ng imuhang
konferensya sa panglawas, nalang kay tuwan, pangandoy sa mitin na buhay na terminasyon sa bibiduhan. So bisan sa mga lisod nga giagian sir, maningkamot lang yun, magkogi lang yun gihapon. Nakagit siya. Alright, sir, daghan kay salamat sa pag-uban ka namo karong buntaga o pag-share og inspirasyon sa among mga viewers atong bida makapuso nga delivery rider, si Sir Jason Papa. Salamat, sir. Salamat sir. Good morning. Good morning. Sa BizTalk, ang commercial model karon bag-o natong kapuso nga si Chanel Agustin ang atong nakauban og excited na siya mga kapuso sa acting umong at nga nato dinhi sa Kapuso Network. Samtang nakauban nato si Ma'am Remy Abindan, usa ka utility personnel o institutional worker sa ospital nga misaysay sab sa iyang kasinatian, nataptan sab siya sa COVID-19 apan sa iyang pagkaayo mga kapuso, mibalik siya sa pagserbisyo sa tambalanan labi na gyud sa mga pasyente. Nasayran sa nato ang istorya ni Jason Papa katong PWD nga food delivery rider nga bisan sa kalisod sa pagkinabuhi padayon nga maningkamot alang sa iyang pangandoy. Inspiring ug makapabilib niya mga storya ang i-feature karon sila. Unta nga daghan ang madasig niini. Oo, pag matuod lang nga dili babag ang unsa man nga disability no para makabot ang inyong goals mga kapuso. Let's take it from Sir Jason. Napadayon lang gyud gihapon ng maningkamot. Mao, busa, adura kami words to ponder. Alang kaninyo this morning mga kapuso, disability need not be an obstacle to success by Stephen Hawking. Sa mga gustong mo preview pagbalik ng mga episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat sa inyong padayon nga pagsalig pag-uban kanamo matag buntag. More stories of inspiration pa ang dalit namo ninyo mga kapuso. So tutok lang every morning dinhi sa GMA Regional TV Live. That in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.